Sana all. 55. Wala. Oh, 60. 60? Wala. 99. Wala. 12. Wala. Uy! Wala lagi. Mabay, magsuwan sa tayo. Wala niya, wala niya. 6. Na. Wala. Sana all. Wala, wala, wala. 17. Wala, wala. Wala naman. A few moments later. Bracelet. Wala mo na. Nandito mo dyan po na gani ha. 60? Wala. Wala daw. Wala sa'yo daw. Wala yan po. Pawila mo na dyan. Iwan na laptop. 20. Wala. No, no, no. Paminagin mo sa mga nakuha na. Wala. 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 Uptik mo. 63. Wala. Apit tagpa. Nin, saan naman na nin? Ha? 30? Ha? Wala. Wala, wala. Naa. Sana all. Wala. 19? Mana, mana. Uptik mo. Uptik mo. Okay. Wala, wala. Ginawa na nito. Usa ka numero nga rin nga duha. Wala. Mana, mana, mana. Ayaw ako matalo. Ha? 6? Wala. Mana, mana. Oh, di ka rin 500. 66. Wala. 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 Okay. Ha? Wala.
44 wa, ya po yun dahil. Mana gani ha.